Nagpaano ka na ato kay para di. Wa mi ko na break. Basong gil, parihan tatuat kita trapo na. Wala mo to gisingin tong kuha na no. Tapi kami agaw mo layat. Asan yung turo eh. Pista. Makals na makals. Daray, daray mo mo dai, ko na talamba no. Industri kapilya dari. Go. Barangay Richard ya? ng musik. Ah, Na Richard ha. Anak Richard eh. Richard. Richard. Si Richard. Pista ni diri sa. Mahagnaw gyapon ni diri. Sa Raybay ang nagpista no. Mahagnaw gyapon diri. Sa bayar gyud na pista no. O barangay ng musik. Wala ko nang Richard. Kupustila. Asa na? Asa nating? Asa naman? Isa ni kailan na diri. Ida. Ida kana bring so much. Wala horot birds. Wala horot. Kini ako. Ano po? May ebidensya ba? Pag yung ubo na ni pungpo. Mayo pag kung Ribs, nakuha ng babuya siguro na eh. Daw kay ribs. GB Boards. Yan, Yeah, kapoy mo GB ba Boards. to ay nakitan mo. Apil mapaksyon na GB Boards. Dama mga bukugan. Pagay lumbay jo. Kailan sa sabi? Dagom naman, dagom. Wari nga kaligo atong dito man. Asa? Sa ikaw na bago liguanan. Tujo, tujo. Naik, ikadawang kaon sa ni. Ha, kaon to diri. Ay ba? Guys! Guys! Ika mo doon volleyball biya? Dua volleyball ay. Saan ni payong? Cara deh, nam di cara deh. Ay man, wala pakus biya kay. Ay, ito ko tayo mo kaupan daw. Busog mo na. Busog to sila ti. Asan dapat mo ka? Der, na may kutsara diri. Dengan kutsara. Ikaw. Tabla, tabla, pildi sila kwarta. GB Boards. Bitin oh. Nami nga na sa una. Kita day anak. Karo ba kita ni bitina oy? Kuwang na nang usama. Kuwang may nga na dong palias nik. Apple snake ini. Ma, kuwang na nang usa. Dili lingkod pa oy. Kuwang na siya, muyilo ko. Kuyawan. Kuyawan tamo tanawan ni. Oh, bitaw. Nami nga na sa una. Labitin mo. Ay man. Yawa paliya. Dai gagmay king bunga ano, hanag bunga. Dako pa man na siya dong bukto na siya. Aw. Iga sa Tanay, kapiliso. hanag bunga. Ay, hanag Ngari bunga. ang pitsil. Dai. Ay, bitin nagbitay. Hoy. Do tahantak na to, dore pa na lang. Ang pitsil maingari kada ko inom. Ipisi kung wala na. Kuwang na siya dong kanang puting mamunga ba na kanang murag